Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. May pauli siya sa lungsod nga iyang gipuy-an. Nagtudlo siya didto sa ilang sinagoga ug natingala ang nakadungog kaniya. Dinman niya kuhaa kining maong kaalam, nangutana sila, ug dinman siya gahom paghimog mga milagro. Dili ba mauman kana siya ang anak sa panday? Dili ba si Maria man ang iyang inahan? Ug dili ba igsoon man kana siya ni Santiago, ni Jose, ni Simon ug ni Judas? Dili ba ni aman dinhi magpuyo ang tanan niyang mga igsoong babayi? Dinman niya kuhaa kining tanan. Tungod nini, gisalikway nila siya, ug mingon si Jesus kanila, ang usa ka propeta tinahod bisan diin, gawas lang sa lungsod nga iyang gipuy-an ug sa iyang kaugalingong panimalay. Busa, wala siya mohimong daghang milagro didto kay wala man sila'y pagtuo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pag-ampo. Pagkamaayo sa imong tumong o Ginoo, sa paghimo untag daghang mga milagro diha sa imong pinanggang lungsod ug kahigalaan, apan wala nahitabo tungod sa kakulang ug walay pagtuo. Nangabuta silang katawhan sa imong tawhanong pakig-uban kanila. Nangabungol sila sa kayanong kinabuhi sa imong ginikanan ug kaigsuunan. Tultuli kami sa imong dalan sa kamatuoran ug kinabuhi, nga aron makita namo ang imong makaluwas nga gahom ug madungog namo ang imong dakong gugma kanamo. Pun-a kami sa pagtuo ug dili sa pagduha-duha. Ayuha ang among pagkahuyang ug kasalanan. Ibalik kanamo ang pagkamasaligon ug matuohon kanimo. Amen. Salamat sa pagpaminaw sa Ebanghelyo ug pag-apil sa pag-ampo alang karong adlaw. Palihog like, subscribe, ug share aron makaabot pod kini sa uban ug nga bendisyonan ka ug ang imong pamilya sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.